si Sayon? Eskwela ba pa? Panghapon ba siya? Naging eskwela dahil niya ron. Kalimot man ko eh. Nga naman na pa? Sa man tuyo ni mo? Da, nagpabantayan ng tanan ko diri ba kay basig may mga tao mo anhi ba mangita sa ko ah. Anong pangitaon man ka pa? Unsa ray ka? Artista? Ang ako ba, basig na maningil diri dili ko kabalo. Ah, kinahanglan pa di ay. Kaya balon ka. Dili mangyapong ka mo bayad. Sus, paghilom diya oy. Ug ni mo anhi ba ina ko ha. Wala man po naningil diri pa. Kung na mo anhi ina nga wala ko diri. Nilakaw ko ina. Bantay ka. Ugi pa, mula makagulay plano mo bayad. Alangan wala pa man ko'y kwarta. Ko ba? Anak yun na, basta paningon na, wala na'y kwarta. A few moments later. Ayo, na imong papa dira aday? Si Papa kuya, Uday, asa imong papa? dapat to'y gilakaw kuya. Unsa man day ingon niya sa imuha day? Naingon man siya ganina, di na magsaba, nga na siya sa sulod. Sa ato pa day na imong papa dira sa sulod, ingna pagausa kay maningil ko. Hadiyot lang kuya, akong adtoon. Pa, nanangita sa mo sa gawas. Okay sa may nangita dito sa gawas. Nagdala-dala man to kutsilyo pa, naningil sa utang. Ha? Gidadalaan ko niya kutsilyo diri. Bantay lang na sa kuha. So may problema ni mo ba eh? Wala kul, nag-remind lang ko sa imuhang utang. Ang pagtarong ba? Kung dadala makakutsilyo? Paingon magud ko magulay kol, mato sa kol. Wala di makapaningil sa kong utang no. Gini ang papambayad eh. A few moments later. Ayo! Ayo! Saan mo kuya? Asa imong papaday? Nga naman kol, sa may tuyo ni mo. Ako diri day para maningil sa iyang utang nga dugay na kayo. Kano sa pamanday na nga utang kol? Wala pa ka na tao day utang na niniyadaan. Ha? Dugayan man day anak kol. Mao gani day no, maningil na ko. Wala man si Papa dari kol, nilakaw. Asa man ito nilakaw? Hala, 45. Dapat masingil na ako turon day ba? Kariot lang ko la. Akong tawgon. Pa, nana pa nakita niyo. Usa naman mo na? Maningil na po ko utang? Oh, maningil na po utang pa. Bayadi lagi. Wala lagi ko'y kwarta ibayad lagi. Unya, usaon na ni mo karon. Nga naman sa gawas na gulat. Ay, unsa man na siya? Magpatigbas na po na. Pa, ayaw pa, ayaw. Nga naman, paano lang tigbas mo? Ayaw pa, ayaw. Ayaw lagi pa, kay naay ko rin tayo 5. Ha? Kulit kay 5? Wala ka mag-ingon dayon. Gani no, usaon na na ron. Kani unsaon man ni ha? Adiyos lang pa, tawgon ako sa mama. Yan, ang sabang tawag ko. Yan, tawag. Unsa man ka dyan? Ay, bahala na mo na day. Impas na yung utang. Ulan na. Wala na? Wala